So Happy Sabat mga kaeksonan Og mayong buntag. Dalay ko ng Diyos, nining kabuntagon. Sa mayong panahon na nabatnan. Sa gayunan sa pagsimba. Mayong panglawas. Gihistin niya itong mga kinabuhi. Daghan mga eksun, wakabot rong panahon na. Nining pahulay. Dalay ko ng Diyos, nining kabuntagon. Kauban sa ang mga magsisimba niya atong iglesia. Sa mga Sa mga naa sa panimalay. Tungod ani nga tuang technology karon nga daw duol na lang kayo bisan tuwa pa kasta temoy sa kalibutan basta lamang dunay signal sa tong internet. Kauban ni ako kanang nakabuntagon aron sa tuwa ang pagtuon sa tong lesson ani si Brother Leo Padillo o si Brother Jan Bastillada. Yes, once again, mga kaigsunan, brothers and sisters, Happy Sabbath. Uh, ako nagapanghilaut nga anamo sa mayong panglawas sa atong mga regular nga mga membro sa church, sa Iligan City St. Church ug sa atong mga kaigsuonan, nga mga bisita. Uh, welcome and also our kuan nya lang mga nagatan aw garon sa atoang Facebook live. Ako nagapanghilaut nga anamo sa mayong panglawas o ban sa inyong pamilya. Soundcheck may buntag. Atong uh, ato, extend ato, ang greetings sa itong mga kaigsunan nga nagiguban ka na to sa pagsimba. O bisan pa sa itong mga kaigsunan nga itanaw sa itong live. Uh, natay, interesting kayo and I think insightful nga lesson nga mga paminawan karoon nga buntag. We are praying mga kaigsunan nga the Lord will speak to us as we listen to the lesson for this morning. Niyan na ta, mga kaigsunan sa lesson 12. Nindot kayo ang iyahang title. Joseph, the Prince of Egypt. Atong kuhaan o background mga ison, Daghan-daghan naman tag natunan. Mara naman tag istorya. Ane. Pero daghan makatlo aning kinabuhi ni Joseph. Atong sugdan, gamay ang iyahang background. Si Joseph, naibalota ang anak ni ni Jacob si ang katigulangon. Ang iyang mama, mao si Rachel, nga wino nga si Rachel maugod ang in love kayo si Jacob. nakataon lang nga magulang si Leah, unya gilimbungan po siya ugangan nga si Laban, muna naasawa gina si Rachel, pero dako kayo ang pagantos pag-antos. Karon si Rachel nanganak kang Joseph. Di malikayan, leksyon po na natong mga ginikanan, nga usahay doon natay mga paborito sa atong kabataan. Nakita ni Jacob nga palangga ginako ning wata a ah. unya lapo niya ang mama so do na pinasay siya nga pagtagad usa sa nakaintrig ani so nagsugod ng problema sa dihang gitagaan niya og special nga sanina si Joseph ang napulo kay igsuon nagugot sa bani pabor pabor mani mo niya ang ato ang term atong gamiton Samot pagid ang problema sa dihang Ning ingon si Joseph nga nagdamgo ra ba ko nga ako na sa tunga o ang uhay nga naa palibot nga napulo ning baw sa kuha. Ning sabot pag kalagot kaya nagingon sila. Sa di ay, mua mo baw minimo. Mua sa kuha ang papinulungan karong iso on. Waka kuya pe. Kinsara ka nga kaming napulo mo sa imo. Then the story nagpadayon o gila ang giplanuhan nga kini si Joseph ato ni Patyon. Onya sa gisogo si Joseph paghatod og makaon nakita nila ila dengi planuhan mao na ni panahon nga ato siyang patyon apan ang iso ang kinamagulangan si Ruben nagingon dili ni pato patyon ato lang ning ihulog sa pit kanang atabay tingaling awlay tubig na, nag ang Dios nagauban gyud pero grabe ang problema ni Joseph gibaligya siya sa mga Ismalites. onya ningon si Joseph kung kita ibaligya iso nya dalhon ka paingon sa Egypt wala na. Luoy ka kakayo. Pag-abot niya nga ito, giswerte unta si Joseph. Ako inugunta. Kaya na-assign po siya sa, sa captain of the guard. Ingun na ito, commander. Dito kang putipar. Niya, nakita ni putipar on siya, blessing niya. Samtang kininga hudiyo na asa yung panimalay. Busta gisaligan niya si Joseph sa daghang butang. Hayahay na unta ang kabutang ni Joseph. Ning abot na po dahil lang problema, na sa sa istorya, nga ang asawa ni Putipar, nakaingon, oy guwapo ni Joseph, ako ning danihon. Bisa giyon sa gdani sa asawa ni Putipar, wala gay na himo ang asawa. So naghimo na lang siya e ang sitwasyon. Iyang giingnan nga sa dagan sa istorya, nahitabo noon nga giattempt ko na siya o grape ni Joseph, mo nang dagan ng istorya. So si Joseph, tuwan na pod, na priso na pod. Pagka di malasa ang tao sa tuang bida ni panahon, ang atong nga panahon. Pagka priso niya, gisaliga na po siya sa tagkatong in charge sa prisuhan. og doon duha ka tao dito nga butler og o sa isa? Baker. Tigbuhat o pan o tighatag bino sa hari. Nasuko ang hari sila mo nag-ipapriso. Nagdamgo Nagdamgo po sila. Unya wasla kasarbo silang damgo. Gido, gi sulbad po ni ni Joseph. Pag sulbad ni Joseph, ingon siya, mga dudong, panalitan, ma-install bitaw mo sa inyong posisyon. Labi na yun ang butler. Kaya nagingon si Joseph, ikaw nga baker, pagawas niya mo sa prisuhan, patyon ka sa pero. Unya, nagingon siya sa butler, tinomdumi taong ko kodong Pero nainomdum ba? Wala yun, mahinomdum. Na, butang siya sa iyang daan na posisyon, ayahay na siya. Until such time, mo na Si Pero, nagdamgo. Duha ka klase ang yang damgo, wa siya kasabot. Nasulbad ni ni Joseph, kipatawag si Joseph, panayon ng butler, Senyor Hare or Pero, na ay tao nga napriso, nga mo'y nagsulbad sa mong damgo. Kipatawag niya, kisulbad ni Joseph. Unsa gani damgo? Ingon si Joseph, Mr. Pero or Senyor Hare, dunay pito katuig nga grabe kambudansya ang Egypto. Pero ang musunod dana na, po pito katuig nga grabe nga gutom. So kinanglan imo ning preparahan. O gimong basahon ng istorya, wala yun magpresentar si Joseph, Siya ang kaugalingon. Nga siya mo'y mahimong maglead ane nga grupo. So sa atong memory text na kanayon, And Pharaoh said to Joseph, See, I have set your, you over all the land of Egypt. Ingon si Pero, walay tao nga makahimo ani sa akong gingharian. Ako mga magisyan, akong ipatawag, dili kasulban. Doon ay lamik kayong istorya so, sa pero. In Genesis 41.40, sa ikingon sa pero, pero, only with respect to the throne will I be greater than you. So si Joseph, nahimu na siyang prinsipe sa Egypt, huwag na yung panahon na gamhanan na siya. Amen. Finally, mga kaigsunan, after 22 years, Joseph's struggle, Kidaugdaog si Joseph ang kung kong imuntanaon ang basahon ni mo ang record sa si Genesis. Loy kayo, no? 22 years gibubuan si Joseph sa panalangin sa ginoo. Usa ka piniriso. siya sa usa, sa usa ka pinakadako nga posisyon. Si parao. Kanang parao nga word mga egsonan. sa Egypt na siya. King na siya atong mailhan mang good king ra. king of Egypt. Pero sa ilahan na dito, Pharaoh o Pharao, No? So, si Joseph, gi-appoint as a governor. Anak si Pharaoh. Tanan nga mga katauhan, mangluhod di akanimo. mutuman di akanimo. gawas lang aku, kay king man ko. Oh, dili pwede nga uh, sa Bible, bawal man nga amo ka, Uh, sulugon so, ka mo, ikaw may mo luhod sa imong amo. I am, siya ang king, so si Joseph ang governor. So, ako lang i-expand, akong uh, i-expand to pagayo, elder, ang damgo ni Pharaoh. No? Gipatawag ni sa king sa Egypt ang mga magisyan. So, walay maka walay makasaysay kung unsa ang dam, damgo ni Pharaoh kay duha man ka klase ang damgo ang usa ka pinireso si Joseph gipatawag pag human patawag ana din si ana din si Pharaoh isaysay ang damgo gabi ka humble ni Joseph mga igsuonan sa ingon ni Joseph ang Ginoo mo'y muhubad ana. ang damgo ni Pharaoh pito ka himsog nga mga baka ug mitungha ang pito ka mga kumbaga sa ato sa English malnourish ug gikaon sa pito ka uh, baka ang himsog nga baka oh. dayon mitungha pod ang pito ka ng nga himsog ug pito ka kanang kumbaga wala na dapatan bitaw kanang malnourish siya nga uhay oh so mauna nagpaghubad ni Joseph diha dayon giappoint siya as a governor sa Ehipto no sa tong leksyon na satisfied gyud si parao sa explanation ni Joseph gihimo siyang economic program. Oh? Tanan, sa unad, kuha man to, mga yuta uh, man, so si Joseph ang manage sa tanan ng mga kahayupan, si Joseph ang gitagan o gahom sa pagtanom. Seven years of plenty and seven years of pamin. Because of the solution of the problem, ana si Pero, it's a good advice. Ako lang diri mga kaigsuunan, sa ako lang uh sa kung pagtuon mailhan ni diri nga aside sa kinabuhi ni Joseph gusto gid pod sa Ginoo nga mailhan kung unsa gid siya nga moy nang dumala sa kalibutan diri sa Ehipto gusto sa Ginoo nga may balaan nga ako ang Ginoo sa tibok uniberso so si Joseph moy messenger sa Egypt siya moy gipadala do para ma hibalan kung unsa gyud kabanggiitan kung unsa kang ngilngig ang naghimo sa kalibutan no kay ingon diri duha ka pinominom talagsaon ni mga kaigsuonan pito katuig tuig nga o ug pito ka tuig nga crisis sa panahon ni Noah dakong lunop sa panahon ni Abraham ang suduma ug gumura gilaglag ang presensya sa Ginoo mailhan gini mo nga I am God o walay makatupong kanako. Dinhi sa panahon ni Joseph mga regsuunan, mailha ni mo, pito katuig nga budan siya pito katuig nga krisis. Ung makaana, ikaw nga ordinaryo nga taon tong mga panahon na makaingon siguro ka gabi no? Naagi day nagahum sa kalibutan, naagi day ginuo nga buhi, ang ginuo ni Jacob, ug ginuo ni Joseph, maoy nagdumala nini. So, uh, kung inyong tanawang may ang kinabuhi ni Joseph, medyo dramatic ni. Nakita? Uh, from pinalangga nga anak, nilabay siya dito padulong sa atabay, lalum sa tabay. Gikan sa lalum sa tabay, gikuha siya padulong dito sa balay sa head guard or sa turn pan Elder Monte Batalyon Commander. Gikan sa balay sa Batalyon Commander, gilabay na po siya balay dito sa presuhan. Then from prison, may son, gilabay siya dito sa nahimong governor. You see the ups and downs sa kinabuhi ni Joseph, mga minahal na kumakaigsunan. But when you look at it, ang kinabuhi ni Joseph, there's one thing na makita It is ordained. Ang term nga gagamit sa election, There's a providence. Divine providence may igsoon nga gadiktar, gagiya sa kinabuhi ni sa kinabuhi ni Joseph. I think one of the most interesting uh, story or part sa story ni Joseph may igsoon is ang ilang encounter with his brothers. Makita ni mo ba nga, you see, ganun na may ups, ups and downs. Do you think my exon nga the same God nga nag sa ups ni Joseph? Is he the same God nga nag sa downs? Think of it mga minahal na kumakaigsunan. The same ba nga ginoo nga nag-ordain sa katong time nga paborito siya nga anak? O the same ba nga ginoo nga nag-ordain nga mabutang siya dito lalong sa tabay? Gidula-dulaan bas ginoo ang kinabuhin ni Joseph? And is God playing with our lives today? The answer, my son, is that Moni, God is very powerful. Gamhanan kayong gino, my son. Yet, He is limited with the choices of every individual. Ang rason, mga son, nga nung night downs sa kinabuhi sa tao, even with the life of Joseph, is that it is due it is because of the choices sa mga tawo silang balibot and god dili na puydi nga hilabtan sa Ginoo dili puyding hawiran sa Ginoo ang pagpili sa mga katawhan sa mga igsoon ni Joseph because if god will do that he will cease to be god because he will cease to be a god of love muna hinungdan maigsoon nga dunay ups and downs sa kinabuhi sa time ni Joseph and even with our time today. And I'd like to tell you, nga sa gisulti, this is very dramatic. Nga naman, kung tanaw ni mo mga Ikson ang kining encounter, we know mga Ikson nga although kinisiya, rasuni siya tungod. And tungod sa famine, but at the same time mga Ikson, we know that there's a divine providence behind nga nung mubalik gid sila sa Egypt, o nagkita sila sa ilang mga higala. There's two reason may son. Ang atong rason, nag-indicate ni siya o duha ka rason, anong gitugutan sa gino, Nganong giordain sa gino, ang kininga panagkitay. Number one, God wanted to fulfill what He had revealed to Joseph. Gireveal to sa gino, ba? And by this time may son, imagine, do you think we know, I think one of the One of the kanang pinaka nindot ng mga karakter sa Bible at may rabol kay si Joseph Mason. We know, David, a man after God's own heart, na bihag pinagig babay. Solomon, pinaka-bright nga tao sa Biblia, na bihag o babay. Samson, pinaka-kusgan nga tao sa Biblia, na bihag o babay. And we have here, Joseph. Right? He's, this, he's, he's really different. And when we look at the, the writings of Ellen White Mason, Ellen White tells us that Joseph is a prefigure of Christ. see ang tao. nga when Jesus said in in John chapter fourteen verse one to three now let not your heart be troubled believe in me believe, uh, believe in God believe also in me in my Father's house are many mansions and I prepare a place for you and know actually and gihimo ni Joseph for his brother brethren first brothers Now prepare shall place the name was Goshen aron alang alang now. When we look at it, my son, there's two reasons. Ako insulte ka ganina. One reason is that gusto ipaibalo sa ginoo kang Joseph nga sa tanan Netabo sa imong kinabuhi, I am still in control. And I will fulfill my purpose in you. Kung unsa akong gisaad, kung unsa akong gireveal sa imo, I will surely fulfill it. Regardless sa ups and downs sa kinabuhi, my son, the Lord will really fulfill His purpose for His people kuha na nato dagan kayo sa mabaks na maluya na sa pagpangalagad madasig na punta maluya na punta take heart mga minal na mga sunan because we will not be defined by those times na maluya madasig maluya madasig because eventually may son at the end of the day God will fulfill His purpose to His people Amen? Amen E kaduwang rason mga ikson nga nung gialaw tos ginoo nga meet up is that gusto sa ginoo o reconciliation. He is the God whom we are serving, my son, is a God of reconciliation. Naghatag siya chance ba? Kung <speaking in> wala <Hebrew> to gihatag sa ginoo nga time, nga magkita sila balik, ang katong <in> mga igso ni Joseph would have suffered eternally of guilt. Nakitaan sa ginoo ang guilt sa mga igso ni Joseph because nakita nila ang kasubo ni Jacob because of what happened. O dili gusto ang ginoo, God is really fair, my son. Even with pinakamagasala, when we look at it, my son, sometimes when I read my Bible, I get mad. Masuko ko ba? Mag-una-una grabe po ng mga na nakabatig, batasan, oy. And sometimes, kung mutanaw ko nila, na mutanaw ko balik sa kong gawling, yon, kung batig, mabuday ko batasan. When we look at it, my son, kung una nga, Bisan sa batik nga batasan nga mga ikso ni Joseph, God is still is interested. O dili mo sugot ang ginoong you know, they would suffer eternally sa ilang lifetime with their guilt. O gatong time nga nakita sila mga ikso on, it was not only for Joseph. It was not for Joseph nga vindicate nga. Ang sama, oh, no. Ang di ba? Ako Dragon yung sama ko ninyo. No. That was not God's purpose. The purpose was that para ang gatong mga ikso ni Joseph, makahimo sila, makahinulso sila, sila sila masala it was really a chance for them to ask forgiveness ng Joseph so that they will know we know may son from the story but before they came to Joseph they were already forgiven ipasaylo na sila ni Joseph and gusto na ipabot sa ginoo through that meeting gusto ipabot sa ginoo sa mga ikso ni Joseph that they are forgiven not only by Joseph but also by God that's why ang ginoo giday maigsoon mo set up siya og mga circumstances mo set up siya og mga sitwasyon nga atong ma-reconcile nga ang atoang mga relasyon with our mga kaigsoonan okay diri ta pa padayon Joseph and Benjamin si Joseph do na siya advantage sa dihang nagdulhog ang iya na pulo kay so why si Joseph makasabot sa ilang inistoryahan pero wa gyud na niya gipakita ang makasabot siya Unya, si Joseph sa matamang istorya, gamito niya Egyptian nga istoryahan. So, dili kasabot po ang yang mga iksoon. Masa siya. Unya, ging kamu, niya kamo, mo, mga napulo mo, gitistingan niya, mga espay mo. Kamu daw mo o prinsipe, hadlok mga kagsipo pulis, inon kag mga ispay mo. Unya, nanganhila mo diri, mangita mo mga weak point na mo. Karoon ninyo ming atakihon. Ingon tawon sila, dili tawon sir. Sir, niya si Joseph, pangutan na. Kinsa na pa may lain ninyo? Siya napay mong papa, sir. Pila mo kaiksoon? Dose si mi, sir. na Ang usa nawala. Ang usa, gibilin na mo sa mong papa. Kaya gamay pa man And kinsa ning nabilin? Si Benjamin. So, gingnan sila ni Joseph. Mub Tagaan mo na ang chance ron. Muli mo na may mga pagkaon. Pero timan ni ha, mubalik mo direk, kinahanglan mo uban ang inyong kinamanghuran, which is Benjamin. Si Benjamin mo mangho di Joseph sa mama nga si Rachel. Si Jacob, bigyod unta siya musugot. Siya ayaw taon. Kaya nawala na si Joseph. Delikado pa, mabdisgrasya na po ning kinamanghuran si Benjamin. Anak nakanindo sa si kinaya ni Judah, nagingon siya, Amahan ko, ako'y mupasalig. Mubalik lagi mi diri nga bu buhi pa ni ni apa ni si Benjamin. Di taon mi kasulo dito kay nagingon ang prinsipe sa Egypt Ayaw na ko ninyo pangitaa kung di ninyo madala si Benjamin. Manguli mo, malik mo din eh, dalhan ni si Benjamin. Besan nung sa kagahi ni Jacob, wasay na himo, kang ilang pagkaon, wana, urot na. Busa na pugosya, ngayang gipadala si Benjamin, pabalik, ngadto sa Egypto. Joseph prepares a banquet for them because of Benjamin's presence. Hilabihana ng gugma ni Joseph sa manghod, ingon siya maghimot at bangkite tungod sa akong kita tungod aning bataa pero wa gyud kay niya na ang napulo by this token of favor to benjamin he hoped to ascertain if the youngest brother was regarded with envy yang ipakita nga sa pagpangaon nila dako five times ang pagkaon kang benjamin pinalabi niya iya gyung ipakita nga nakaila sa kan benjamin kay yang giobserbahan ang napulo kung nausab na ba ni di ibadah di na bani mga salbahis atong panahon na nakita ni ang unsa ni mga bata still they decide to test them further and before their departure he ordered his cup butang sa su kanang sudlanan ni Benjamin bida na pong manghud no perminti bidang manghud ba kay ini mga magulang tigulang naman so ang ginikanan diri gid manghod oh Pero drita sa ngano man gyud nga gibutangan mangyod, kaning divin divination cup ngano ang dadto mangyud kang Benjamin no bida na pong manghod na is Benjamin no Gisulayan na po ang mga igsuon ni Joseph so tulo ka basis gisulayan ang mga igsuon ni Joseph kung nagbago o ba ang ilang kasing-kasing una nga pagsulay giingnan sila nga mga espiya mo No, gisulayan gi kumbaga tan ni Joseph bay, eh, sulayan ko ni mga, mga kung tinuod ba nagbago So ni angkon sila nga dosi sel ka magsuon. Ikaduha nga pagsulay. Ang sako nga gisudlan og pagkaon, gibuta gibalik ang ilang kwarta. Kato nga kwarta, gibalik na pud nila dito sa Ehipto. So nakita ni Joseph nga uy Nagbago na gini mga kumaigsoon. Ikatulo nga pagsulay ang divination cup special kay ni sa ilaha no gibutang sa sako dito kang Benjamin ang mga ulipon or mga batos ni Joseph pag abre dadto nakaplagan kang Benjamin unya kabalo mo unsay baylo ato kamatayon ni intercept dahin si Huda ana si Huda ako na lang Grabe ang guilty sa kasing-kasing ni Huda kay si Huda mo'y hinungdan nga gibaligya si Joseph. Siya ba ito niingon nga, ay, atuwa na lang yung si Joseph. Kay kita mo'y paninglan sa duguan eh, sa mga Ismalites, no? So, ikatulong nga pagsulay, ay, sulayan ko na sila bay, kung ilabogin luwason. Kay si Joseph, wala may na-interview na ito na nga, ay, ayun eh, ikaw na yung Ako na lang. Sa panahon, kang Benjamin, Ni-intercept din si Judah. So grabe nga, ayaw, ako na lang kay mamatay ang akong amahan kung mawala ni ang akong manghod. sumakita so, makita ni mo mga kaigsuunan ang paghinulsol, kinasingkasing nga paghinulsol sa mga kaigsuunan ni Joseph. Finally, may igsoon, si Joseph sa mga igsoon nga, I am Joseph, your brother. I don't know, pero kung gisalida bitaw ni, para yan ang inyong pananaw masalida sa TV. At this moment of time, kaning nga part sa ilang story, makahilak gini story sa Bible. The Great Reunion, Pastor. The Great Reunion. Yeah, The Great Reunion. So, you see, ingon si Joseph nga, he could have said nga, niyo magkukong gibaligya, or else he could have said nga, sala ni ninyo. But for Joseph's conviction, ingon siya nga, Ayaw mo kabala ka. It was oh, an offer of forgiveness. It was an offer of acceptance. Ningon si Joseph nga, ayaw mo kabala ka tungod. It is God who sent me here. Ang ginoo mo nagpadala na ko. Which means, Joseph recognized na mga panlangin ngayon na dawat, ang iyong pagka-prinsipe was an act of grace from God. In return, my son, take note of this because mo dapat niyang ang mahimong trademark sa mga Adventista karoon ng mga panahon. Joseph said, ang ginoo ang nagpadala na ako diri. It is an expression makes son, saying, gracias ginoo ang nako na Ang pagabot na ako sa hipto, gracia. Ang akong paghahimong prinsipi, gracia. In return, even though kamo nga akong mga son, you don't deserve because inyo kong gibaligya, I'll return that grace to you. This is how grace works. Kung ang mga kaigsunan nga mga adventist na put an application, son, sa itong leksyon. Kung mga nga mga adventist na nakasabot sa grasya, nga ang ato ang eksperyensya karon nga ato nadawat dawat, ra gino it is god who sent us here ang ato ang kasiguraduhan sa kaluwasan ang grasya ra gino then according sa lessons sa thursday may so naghatag og emphasize og pangutana kung atong kung ang atong kaluwasan grasya og bisan unsang nanato karon grasya ang atong mayong pangluwas grasya why is it hard for us to extend that grace to others nganong lami ramang kayo Mangayo o grasya gikan si Ginoo my son yet it's so hard to extend that grace I hope my son that we will become people of grace able to receive grace and able to extend the grace to others Ang usa sa namatgon ni Joseph sa mga eksuon morning Samta na istorya sila kay walay kaibaw po sila makasabot si Joseph nagbinasulay sila Konsensya na niya siya eksuonan, ingon na dayon eksuon, mau nani, mau nani resulta. Giingnan bitaw mo na ako, inan mo na mo, nga dili ng na to hilabta nga tong igsuon, naon sana ni. Kining ga kahitabo na to ron, mo na ni, uksa kuan pa, tensionultihan pambinugoy binugoy gaba nani. na ni. Resulta kabuang, resulta na sa tong tinunto sa unang panahon. So nakita gini Joseph, nga labihanan ang pagbasol sa mga Kung man tayo tuwan, naman mag -isuon. Ang atong last nga ito ang isgutan mo ni. Ang pagpanimalos. Ako gining gustong i-emphasize. Dilig in tao nato buhat ng pagpanimalos. Ingong pa sa ka speaker. Daghang tao nga naghambin nga makabalos ko aning tawhan Magniwang taana. na. Gidaog-daog ka gusto kang mubalos. Doon ay sinultihan na ka na Patience is better but its fruit is sweet. Ang pagpasinsya kuno no, pait. Lalim ang pasinsya, dogdaugon ka, pasinsya. Pero ang bunga ni Ana, matamis. is. May The life of Joseph is a good model of Christian life today. No? Daghan mga panagminyo ay karon nga walay walay bitaw nga ma-reconcile, walay pagpasaylo bungkag. No? Ang kinabuhi ni Joseph, dako kita mapanaminan, samtang kita nag-aapaabot kang Jesus Christ. No? Especially karong mga last days event nining kalibutan na. Forgiveness. Pailob. mo ay mapanamina na to sa kinabuhi ni Joseph. As what I've told you, my Son, nga uh, si Joseph, he is a prefigure of Christ. The question now is, ngano gidawat man ni Joseph ang iyang maigsoon nga mga daotan man to sila mga batid man to sila batasan gidawat ba to sila kay batid silag batasan no wala ang ilang dili ang ilang pagbati ug batasan ang gikapital maigsoon gidawat sila ni Joseph because nakita ni Joseph nga na ginulsol sila na in in the process of salvation maigsoon nakita ni Joseph ang ilang confession nilang gikumpisal nga nakasala sila they were convicted they confessed they accept they repented manay proseso sa kaluwasan oh One thing makes on in, in when it comes to understanding salvation. Partigyo sa paginulsol ang ginatawag nato may son, retribution. Unsa retribution? Pag recompense. diya nga, gipasaylo sakayos si, sa kiyos may ayang gimo, ayang gipang uli, gipantikas. Right? It is always a part of, of repentance, my son. Ang tino niya nya paginol mag appeal na siya sa pagpasig uli. Pagi historia sa. Possibly ba nga, mga, pasaylo naman kos gino ginoo. Balag din na ko mga yung sa kong exon nga ako nasala. No. It's always part, my son nyang. imong pagpasaylo, ang kapasailo, ang nga gyatas gino nimo, mo resulta na siya sa imo ang pag sa mga pag sa busan unsa man nga butang kinanglan og compensation so i hope ato nang taga matagantas ginong Kaisog pag compensate pag retribute sa mga sala nga ato na himo in the past and same way may son kana ingon ni Joseph nga i am Joseph your brother the same thing the same words that we will hear from Jesus when he comes Na despite sa pagmakasala may son o despite sa tanan itong gibuhat Jesus will tell us i am Jesus Your brother. Good morning and happy Sabbath. I shall see the king, hymn number 277 for our closing song. and call Walay katapusan na mga Diyos. Salamat. Katapos kami sa pagtuon sa leksyon. Salamat to Diyos sa mga kaagi ni Joseph o Diyos. Ang mga ginampu amahan, hindi limawala ang takana mo kinaiyas kinai pagdumot sa pagpanimalos. Sama kan Joseph na nakakuhimo -pag sa pagpasaylo sa mga kaisunan. Kami sa bunto Diyos, manang espiritu sa pinasailoon. Salamat sa pagtubag sa ngalan ni Jesus maluwas. Amen. 50% of markdown. No? 50% markdown from the price of NCMC. So we will start from the Holy Bible. We have the Holy Bible. This is worth 500. Karon 250 na lang ni siya. We have the ala Balaang Alawiton. 300 ni siya. Karon 150 na lang ni. Then we have the Thai, uh, Council of Stewardship. English and Cebuano. Councils of stewardship that is 250 we have also the last day events english and cebuano 250 we have this timeless truth english and cebuano that is one that is 75 and we have also the messages to young people mokini ang nga messages to young people new version we have cebuano and english also this is 250 and this ministry of healing 250. O kining tanan nga mga libro mga kaigsuon na naa ka kitay na mga giveaways. Ang giveaways nato every books nga atong mapalit naa ka moy -on, nga mga giveaways. Kani nga mga libro kaning Hope, Datay Bisaya og ok English ini paglaom na this one. Eh. No? Then last ...beyond imagination. Kine, pag-apilion lang ninyo. Then we have the hope... ...beyond tomorrow by Mark Pinley. Kani, story of hope. Mahokane atong pag mga kaigsunan. So, gi-awahag na ko ang tanan na... ...we will support our church... ...palita sa atong libro... in supporting our church, and kung mupalit tagdagan, mga kaigsunan, maunay pangutana, unsaom na nato ang libro. Kining atong libro, mga kaigsunan, this is a silent messenger. So, magamit na nato ni in serving the Lord. Pinaagay sa atong pagpanghatag, sa atong mga kasilinganan, our neighbors, our brothers and sisters, who do not do the truth. Katong atong mga kaubans sa opisina, sa negosyo nato mga mga workers nato mga trabahante nato og daghan pang uban nga pwede natong tagaan sa books. and this is an ordained books. so meaning ato ni siyang ampuan pag muhatag nata magampo kita together with the person that you want that person to give that book atong iampo ang ilang mga prayer request no ingon ana ang atong pagbalaan ini nga mga libro daghan kitag mga libro nga dapat natong ma maisabwag na this is for evangelism also mga kaigsuunan. If you remember the total member involvement, kung asa man ta muha om anak, dili man ta tanan makawali. So pinaagi sa libro, maka-join ta. We will go to, we will join the advocacy of our general conference nga kanang TMI, kanang total member involvement. Magiging involved na ta sa atong pagpangalagad sa ginoo. No? It's different kung maglingkod lang ta, buhatag tayo sa kapulo, sa atong halad. It's different kung naagit tayo pagpanirbisyo sa atong balaan nga Diyos. So, giawaw na ang tanan nga uh, tabang ta sa buhat, dasigo na ako ang tanan nga mapalita sa atong libro and support also to our church. This is the body of Christ. We will support our church para masulban na nato ang atong problema sa accountabilities nato. And maka serbisyo na po sa atong balaan nga Diyos, sa atong buhay nga Diyos, in His glory. So, ang atong sistema sa pagbaligya, our uh, personnel, mo, uh, members of the personal ministries department, naana sila sa covered court, mo entertain na sila karon. After the hour of worship, after the hour of worship, mo entertain na sila of orders. Igo lang mo, mo order sa libro. Then the payment will be this afternoon, after the sundown worship. After sundown worship, magbayad na ta, dayon ayha ang release sa libro mao na ang atong setup last week sunday ang among gihimo karon ang tomorrow daghan man tag activity sa sunday mao na nga gihimo na lang mo ning saturday at least daghan tang makahibalo ug daghan tang makapalit niini no so again ang atong mga membro sa personal ministry department maga entertain sila karon sa inyo after the hour of worship for your orders na sila orders sleep dito ilista lang inyong mga gusto nga mga libro. Then later, mamaya, onya, ayana na dayon ang bayad o ayya dayon ang release after the sundown worship. So mo lang yung katong mga kaigsunan, ang among mahatag na promotion. Thank you very much. May God grace, may the grace of God be with us. God bless us all. And once again, happy Sabbath everyone. Natay pipila ka announcement gikan sa pastoral staff may una. Uh, kabahin kini sa tuang one offering plan nga programa sa tuang union. Gani tibu kalibutan man ang naghatag og emphasis niya niya karon. Ang gining one offering plan may igsuon ni siya ka programa nga nagaghat sa tuang nga mo grow in a relationship with Christ. Mutubo ta sa tuang spirituhanon nga pagpangalagad ba? Ah, dito sa MBC na amigo nga mas mubo pa nako. Mubo mong pero mubo yung gayo. Ah, kanuna siya ang ginakatawan. Kanuna siya ang ginabuli sa mong kauban po ng mga kauban po namo nga mga pastors, student pastors. Nga one time, nag-uban mi, na-assign mi ko, na ko sa church Ginabinuangan mi sa mong ang mga kauban ni mga student pastors. Ginaingnan mi nga. Unsa man ang yung simbandia, Children's Division. Eh, pareha lagi may mga mugbo kayo. Ako kita na ako amigo ko singinan nga ayo gabala ka, brother Jefferson. Tungod ang mga mugbo physically motubo na sa langit. Pero ang spirituhanon ng mga mugbo di na nawa na nay na chansa You see my son. It is about time para nato nga motubo spiritually. Uh, we were very faithful with our tithes giving or in a return of tithes tithes pinaka exact na term uh, we are very happy and i say praise the lord to god sa milabay ng mga tuig ang NCMC north central Mindanao Con conference we are top 1 when it comes to our tithes amen kanang di mo amen basin mo amen ba na amen og Ang mas amin pagyud may iksoon, tungod. We're very happy that the Lord has been so gracious nga ang Iligan City Central Church apilta sa top one when it comes to tithes. And we really praise the Lord for that. Ang subo lang may iksoon, tungod. Kung naatay 1 million sa itong tithes, less than 100,000 ang itong offering, ana. Why is that? Nga na, na instill sa so naunas nahunas itong mga igsunan, nga ba 10th, mahatag lang nato ang 10% sa ito ang tithes, ang, ang offering, balag piso o kira na siya anyway offering man na. But when we go to the Bible economy, may ang Biblia, ano nagigiset kung pila dapat ang percentage when it comes to offering. Ang ato ang conference, may na natay advocacy karon nga one offering plan, Which means, my exon nga, kung 10% ang atong tithes, it's time to have intimate relationship with the Lord, may exon. Patubo na itong to, pagto. Let's have also a 10% sa itong offering. Pwede dili? Ha? Ang ubang yung magdungo man mo, my Pwede dili? Pwede. Alisura na, Pastor Roy. 20% ang makuha sa kuang sa kuang sa kuang income sa kong sweldo Ah, may mga pastor kay gamay ra mong sildo dia, gamay ra mog tides of offering food. Pero kami pastor nga thousand ang amuang, mga minahal na kumaka I'd like to bring you in in my in my Bible reading this this week I come across act chapter act chapter 2 verse 44 nga nagingon. And all who believe were together and had all things in common. Verse 45 nagingon may And they were selling their possessions and belongings and distributing the proceeds to all as any had need. need. Ang osa sa pinaka-evident o pinaka-kongkrito may iksoon nga ebidensya sa tinuod nga konversyon is ang pagkamanggihatagon. When we are possessed with the Holy Spirit may iksoon o na-convert na, na gani tinuod ang atong kasing-kasing, dili na tamasakitan o dili na tamahadlok, nga sige ang Biblia nagingun nga, sulayan man akong gino'o. Sulayan daw na akong gino'o. Deeper experience with the Lord. Sa una, 10% na akong tithes and this 2022, going to 2023, ako ang padhok na akong pagtuo. Let's also give 10% sa akong offering. You know what, my son? If the church will do that, sulbad ang tanan ng problema sa tong simbahan. Ang ganitong problema sa itong covered court, sulbad ni and mas mapapaspas ang ato pagproklamar sa minsay which means mapaspas po may ang pagbalik sa gino'o. musugot mo na may egzon? musugot ba mo mga ang uban di musugot ha? sugot na, may kapoy na kay Kalibutan uli na taglangit ha? and we will do that may by increasing by equaling our tithes and our offering this is our way of having growing in our relationship with Christ i am looking forward my son nga makita ang atong makaigsunan diri sa central iligan central nga motubo ang atong pagtuo pinagi sa paghatag sa 10% pod ng offering 10% nga tithes og 10% nga offering another uma na, another nga announcement my son this coming friday we will have santasina or communion service I am inviting everyone nene to we know my son if you will read our manual and communion service is the renewal of our covenant with the lord this is a small baptism kada tuig no di na but partaking my son in the communion service is a small baptism it is renewing our covenant relationship with the lord So apel ta Friday this will, this will happen karon nga Friday nga malabot. O last announcement ang ato ang mga deacons naghangyo nga ugma sa Lasete adunay pagaymoon nga Santa Sina in preparation sa daggan nga mga butang. We are inviting everyone to let's be let's work together as a church my son. So dili ini trabaho lang sa deacons elders sa pastors this is for everyone. So I, we are inviting you to spend time making fellowship, pinagi sa pag-appeal sa pahina. that would be tomorrow, ala sitting atak na sa kabuntagon. We're hoping to see everyone. God bless us all. Ato'y preparar atong galingon may as we come and worship the Lord through our hour of worship. And I would need upon the winter cross They took his body down Isaiah chapter 40, verse 28 to 31 says, Have you not known? Have you not heard? The Lord is the everlasting God, the creator of the ends of the earth. He does not faint or grow weary. His understanding is unsearchable. He gives power to the faint, and to him who has no might, he increases strength. Ma'y buntag og happy Sabbath kanaton tanan Good morning. Atuang uh, program or atuang pagsimba karon ng our worship uh, gisugdan pinagi sa atuang uh, instrument ng gihatag sa atuang uh, gilid sa atuang pianist o gisugdan, gisundan kini o gusto meditation ng gihatag sa bihanti siblings uh, si lagikan sa Del Carmen's Day Church. Human sa kong bahayin may ang ato ang song leaders. O uh, alang sa tong opening song, nga uh, O Day of Rest and Gladness. O ang atong speaker, muhatag sa invocation. Si Sister aduna Manding, sa ato ang, uh, mga youth members sa Advent Adventist Singles and Professionals. Uh, iyang pag-abasahon ang worship pinagi sa pagkapinyalan ang atong stewardship reading o gumaniya na ang pagkolekta sa tuang tithes and offerings. Human sa atong pagkolekta sa tithes, mao ang ato ang pagganta sa tuang offertory prayer nga bless thou the gifts. Uh, offertory song ni offertory prayer ni Brother Edwin Navidad. Ah, uh, pagbasahon dayon ang sentro sa ato ang pagtuon or ang ato ang scripture reading ni Sister CJ Ann Bala. Unya ang ato ang prayer hymn now dear Lord. Unya pagampuan na sab kini ni Sister CJ Ann Bala alang sa ato ang pastoral prayer. Unya ato pagkakantaw ng ato prayer response prepare our hearts. Sa dili pa maminaw sa ato ang message of word Uh, si Sister Beyoncé Hipuit, siya ang muhatag or mupreparar sa ito mga kasing-kasing pinagi sa minsay sa awit alang sa ito uh, musical offering. Ato uh, uh, rin paminawan, may ang ito ang ministry of word. Ato uh, ang speaker, may uh, ang uban ninyo, wala pa na niya siguro. Uh, I think this is the first time nga Mahimong speaker, there sa ato ang Eligan City Seventh-day Adventist Central Church. Ang ato ang speaker, may igsoon, mao ang ato ang bago ragyod nga na hire nga ato associate youth pastor, there sa ato ang simbahan, there is sa Central. Ha, uh, graduate ni siya sa Mountain View College sa kurso nga IB Theology. Unya, classmate ni ako sa daghan ng mga subjects. Though medyo na delay siya o graduate gamay. Gamay ragyod kayo. Wala may nakadungan. Uh, ni graduate ni siya sa batch 2022. Sa katong karon lang yun nga ni Paso. Uh, he is a very active nga student sa Mountain View College. In fact, uh, he is a student leader sa literature evangelist sa pila ka mga Summers. Our speaker for this morning makes on, is a devoted, zealous, enthusiastic servant sa God has been using him in the past, and I believe God will still use him. Our speaker is Pastor Arjun compression.ang message will be singing our hymn of dedication when we all get to heaven. Unya ang benediction ay hatag sa inyong presider. Unya ato na kantaon na atong response. Amen, amen, amen. We'll also sing our song of hope. We have this hope. Ang inyong song leader, ang song leaders, ang praise team, ang ato ang pianist, uh, si Sister Duchess Sokwahe. Ang inyong presider may son, ang inyong ubos nga igson, ang inyong assistant pastor, Uh, Brother John David Basiliada. Atong batayon ng presensyas Ginoo sa tuwang pagsimba o pagdaig kaniya ni Ning Adlao ng Igpapahulay. kalahati na sab kami sa mabula ng pulong. Ikaw, makiguban ka na mo, magabubo sa espiritu, ang dama mong naunag na kasing kasing aron may sintos pagpa, kanimo. Dawata kami nga pinasaylo. Amo, nangyipangayo, sa pangalan ng Yesus. Amen. Happy Sabbath everyone. In 1st Peter uh, chapter 1 verse 20, it says, "He was chosen before the creation of the world, but he was revealed, but was revealed in these la last times for your sake." The stewardship sermon for this Sabbath is entitled "Sabbath is not an afterthought." We give systematically and regularly because the divine model has demonstrated that his giving to humanity was not an afterthought. The plan, to so the plan to offer his son and rescue humanity from sin was elaborated before the creation of the universe. And at the said time, Jesus came to planet Earth. This clearly illustrates the consideration of a loving God for fallen humanity. In response to the example set by the greatest giver, the Apostle Paul gave the following admonition to the believers in Corinth On the first day of every week, each one of you should set aside a sum of money in keeping with your income, saving it up. In 1 Corinthians 16, verse 2. Giving, this is planned, giving that is planned honors the receiver. Think about your feelings when you receive a belated birthday note from someone whom you consider close and important to you. Sometimes the message comes when they see your social media post, thanking others that. Thanking others for their will, well wishes. These belated notes are rarely the most valued. And when, when we want to show someone that he or she counts as special, we usually mark our calendar and, and even add a reminder for us not to miss the important event. The best expression are, of love is both spontaneous and planned. Which, which type of giver are we when we express love and thanks to God? Do we depend solely on the prompting of our impulses and feelings? Are we those who ask the deacon to wait while we dig deep into our purse or pocket? Or do we remember about returning tithe and giving offerings when we see an unexpected higher balance on our bank statement at the end of the month? How do we honor the Savior who does not treat us as an afterthought? This week as we worship with our tight and regular and systematic um, offerings called promise, let us show that our God is first and foremost. Shall we pray? Lord, the plan of salvation tells us that uh, we are important in your sight. In response, please help us to emulate the same consideration for you and others. Amen. The deacons are now ready to receive the tithes and the offering. Let us pray. Most gracious and loving Father, thank you for the blessings which you have given us today, this beautiful Sabbath. For the whole week we've toiled, Father, and in this your beautiful Sabbath, it is our turn to return our tithes and our offering as a token of our love and our devotion to you, our Creator. Father, may these tithes and offering be instrumental in spreading your precious gospel through the four corners of the world. We also pray for the congregation, Father bless their businesses and their means of income so that next sabbath they will be bring more for the church father and our brothers and sisters who are not with us today father we pray that uh, you grant them solution whatever problems they may have may it be physical social spiritual so that next sabbath they will be with us to worship you father father once again we pray that you grant us guidance and uh, we also pray that as we walk through this life, Father, that you grant us all the protection we need, Father, as we wait for the soon return of your Son, Jesus Christ, our Lord and our Savior. Amen. Happy Sabbath, brethren. For our scripture reading, kindly please open your Bible and look ten verse thirty again. Luke ten verse thirty. I'll be reading from Good News Translation. Jesus answered: There was once a man who was going down from Jerusalem to Jericho, when robbers attacked him, stripped him, and beat him up, leaving him half dead. To those who are able, shall we kneel? Glory and honor be upon you. Father, we thank you for the gift of life, for the gift of worship, and for the gift of Sabbath. Lord, after the whole week of work, thank you for providing us the Sabbath which we can rest from all our cares. Father, create in us a clean heart and forgive us, dear Father, from all the wrong thoughts, words, and deeds. Renew a right spirit within us, Father, that we may be prepared to receive Thine blessing. Father, in a special way, I am praying for our speaker this morning. Anoint his lips, guide his thoughts, his countenance, that you alone, Father, will be seen, glorified, and exalted. Father, please prepare also our hearts as we listen upon Your word, that, Lord, every Thing that we will be hearing this morning, we will apply it in our life. And as we go out to this church, dear Father, we are recharged of your words. Lord, there are people that are struggling right now, physically, emotionally, spiritually. Father, I pray, guide us in our struggles, dear Lord, that we will not. Give up, but we will surrender everything to you. Father, may this prayer become a sweet incense in the throne of grace. Forgive us. In Jesus' name I pray. Amen. as I look back, 2013, mic check. As I look back 2013, uh, ang papa sa atong pianist ganina, as I said, uh, ganina buntag, nagwali sa among bukid. And samtang ko, ko dia sa likod, kaya likod bang yun sauna. na, ko sa IEL program. Itong IEL program ba? Integrated na? Integrated Evangelism Lifestyle, IEL. And, dito ko sa likod, gatinga lingkod. And, ang papa atong gapyanes ganina, ah, wali siya dito, wali. Wali. Yan may mga snacks sa likod. Siyempre. Ah, uh, pa kuha nga, ah, di pa kuha nga time. Though, karon buram gapong kong di Ah, charot, no? Ah, Mic check. Ah, oh, ganahan ko aning nga mic. Actually, ganahan ko ganang gwapo ang mic. Maana po na ako ang strength ba. Thank you, Sir Mar. Thank you. Okay, padayon ta. Chika sa ta. Wala, rela, mga buntolas dusi, humanta. Okay, hanak ko ato. So, itong uh, papa ato, itong nag-piano, si Pastor Henry, ah, wali siya, dali, wali. Yeah, dito ko sliko, dito may sa akong mga amigo. Pag humagwali siyang papa, wa na snack para seminarian. Wa na isnak. Pangkaon na namo. Oh, pangkaon. So, and samtang gawalis, Pastor Henry, anak ko sa ginoon Lord, unta ba? Pariha po ni Pastor ba? Nga, wali, lindot kay tanahon ba? Anas Pastor, oh? lindot kay tanahon. And as I recalled my uh, my prayer to the Lord, my longings, who am I in the future, mga kaigsunan, and uh, ang kanta kay ngon, to God be the glory. Ang Papa Sanagwali, may um, eh, dan nga Adventista ko, ang uh, leading nga tao nga sa kuaganina, ganina, nga, nga na-train ko sa canvassing work because he invited me to join canvassing work, Samir pagitud tuslapulapu, so, um, tusla is Pastor JD. Hmm, um, mana amigo kami ni? Unya before kuna homan sa ako ang uh, pag defend katusik kuya weng igamit ng instrumento sa nga, nga naghatag og financial tong aku Ganina so to god be the glory thank you so much for that wonderful song sa naghalad praise the lord gayo ambot nga no puning panahon nga tingwali ma fit Bisa bisan pag di nimo sabuton sa imong kantahon oh, ma fit gyapon because the lord leads The Lord wants to impart to us through the messages of song and the messages of word nga alain ginansya. Okay, sabot satadaan. tadaan. Duha ka amen ninyo mlingkod naku. Justa duha mo ka amen, mo mlingkod ko. Pagabot nga sa mountain, yu kalis makaiyusnan. Di pa ako idadato. 2014. Lamat yugus ginoo kay karun burong gap ko di sinuibig. Blingon, wetaw. I mean. kung wala ko ma bautismuhan ba di ko tao tanawon mga no? di ko tao wa ko bautismuhan sa tinod lang kay uh, niwang pa ko nya pinabambu-bambu pag alot nya bura pag kulur kulur ang guan. oh so di ko tao tanawon una nga murag gapon mo na wa panalangis ginabalik-balik na ko sa mga estudyante sa una. the best experience the best decisions nga inyong gamit inyong himoon The moment nga mo decide mo, Lord, I will follow you. Oh, wagi, wagi mali ang decision. Though imong family mo upo sa imo, though imong mga friends biyaan ka, the moment nga mo decide ka, Lord, I will follow you. Pinaka best nga decision. Muna nga wagi ko nagmahay mga kaigsoonan. Mountain View College within seven successive years molded me in that year. Nga gi-season gino before ko ni before ko ni gawas mga kaigsunan. Pagkabot na ko sa bukid noon, I heard this sayings, says, ah, bisaya man eh, kung ang imong pagtuo baka ka ang yawa naghudya ka imong kalag sa langit di kasaka. Oh, gago no, rhyme no. Apan, oh nay prayon Apan, kung ang imong pagtuo ligon ang Dios magmalipayon imong kalag sa langit, dadon. Amen. Sana na kamin. Sana lang. Sana lang. tama Yes! Kung ang atong pagtuo baka kaka, minso sa'y paling-paling ba? Bragawayan nga palidon sa angin, paling-paling. Wa klaro. Ang yawa na gudyaka na mga kaigsanan, kalainan sa mga dili tumutuog sa ginoo. Kanang paling-paling atong pagtuo, simba rata kay simba-simba lang, wag kalainan sa mga dili tumutuog ginoo. Muna ang yawa na gudyaka, lipay, hujaka lipay. Oo. Oh, mga lalum na ang mga, mga bisaya. Dito sa Cebu may lalum nga mga bisaya gyud kay ang bus nato diri ang ilang bus dito. Kanang kuan man balas man. Tapulan ka dito misku, misura, mga istorya mga kaigsunan. Ang balay, bay. Oo, oh, pating tapulan na gud ng mga bisaya. Oh, mga bisaya man Actually ang akong kagikan bisaya gyud. Diya may sa uh, Bugo, Bugo City may San Remyo. Mga amo mga, mga kaliwat diya mga, mga mga negro ah, negro, mga pedrosa, pipito. Uy, nakaparinti dali. Uh, Vargas, ang mga parinti. So, inana, mga kaigsunan, apan kung ang atong pagtuo, lig, lig on, lipay yung ginoba. Like the fate of Job, right? The fate of Job, bisan pag talikdan siya sa tanan, bisan siyang asawa. Actually, kanang pamilyado na, ang pinakasakit nga talikdan ka, kanang imong asawa o imong bana. Langan, close good guy mo, rumit good mo. nga talikdan ka, Hmm. So like the faith of Job, Ngabisan pag magkatikwang tikwang ang kalibutan, di niya ibaylo ang yang pagtuo di sa Ginoo. Di niya ibaylo makaigsunan. Sina na kung ang to, atong pagtuo on ang Dios magmalipayon, Atong kalag sa langit dad on. And as I says Ganinang buntag, series to siya Ganina part 1 and karon part 2. then nakita nako na akong uban nga mga audience nga nakadungog na nga sermon, but gamay ra sila. The majority win man. So Sorry. Kan sila mam kuai. Sinan ama kay sunan. So the title of our sermon this morning, I am not a Let us pray. Gracious Lord, Father in heaven, we are so glad nga gi tagaan mi yung chance nga maduol ya kanimo. Karon Ginoo, mangayo kami di kanimo nga imo kaming haplasan sa imong panalangin og balang espiritu. Nga ron sa ingon makasabot mi pulong Ginoong Dios. Salamat sa pagdungog kay imo ning gipangayo pinagis pangalan ni Ginoo Amen. I am not a marites. As I make these sermons, mga one years ago, one year ago, kana ka ko nga, nauso magutong gutong at sa tugod pod. Nauso ang kanang kwan sa marites. Sige ko marites, marion Nauso ba? And as I read my Bible, kina Bible, mga pag-uba na ni Pastor JD, Canvassing Work 2015, hangtod karon mga na ka napuno ang naginig marking, balik-balik, uh, Genesis to Revelation, Revelation to Genesis, Genesis to Revelation na po. Magmarking mo kung As I read my Bible, there is a look mga kaigsunan. I will know. The book of Luke, mga kaigsunan, particular kay si Luke, kay, si si Luke, he is a doctor. So he is, kanang musulat siya, particular kay si Luke sa mga healing events nila nga kauban si Jesus. Okay? And, sukaran so mo na itong tunan. Banay ko ninyo, mga kaigsunan. O ba ko ninyo, niyo ang bago ninyo nga Biblia? lang na bago nga Biblia? O katong bago nga gasinaw-sinaw pa Ako kay tagaan raman daw ko ato ni Pastor Mendes Ah, nindat kayo, 1 250. Sponsoran na ko ato. Uy, kalit na grade. Oh, ayaw sa... Kuyawan, Juan, traffic light. Ah, hinumdom ko makaisa na dito sa kuan ba? Dito sa Butuan. Ako mga sudyante. 26 sila kabuok. Pag humana akong devotional, Adi ah, mungkin sermon. Human aku dibusun sila about dilang kalib ok Joshua. Kenang descriptions ginoba. Lakaw Lakau sila. Ang anto don't don't turn to the left or to the right. focus lang. Aku mungkin sebut to. Dili kamu linge sa wala ok satu orang mga discouragement ba. Kung dito nak sa field. Uy na no unsa ba aku masih jenti lima sila kabuk nak caravan. Lakau na sila dia sebutuan dia sa. Di nang may traffic light diya. Well, lingi lingi maka igsunan kay gituman ang ako ang ingon nga don't turn to the left or to the right. Hapit naligsan og views. Hapit naligsan. Dito ni report sa ko pagahapon. Leader, samtay mo kan ganinang buntag hapit minaligsan ingon ka, nga di mulingi sa wala og sa tuo. Dr. me. Mo tong Dr. me hapit minaligsan ako nga dili. Paminaw lagi. I mean, mo ah, lingi sawala wala usatuo nga mga discouragement kay discourage mo na focus ra mo Ginoo. Focus ra Para ay Dios wag ni kalit focus sa gid last Ginoo. Sumot to. Nga ingon sila nga di daw malingi. Okay. Luke chapter 10 verse Tuunta. Luke chapter 10. Okay. Matud pa makaigsunan sa verse 30 sa gibasa sa ato ang gusto kanina. Jesus replied, A man was going down from Jer Jerusalem to Jericho, and he fell among the robbers who striped him and beat him and departed, leaving him half dead. So, gitulis mga kaigsunan. This is a parable mga -sunan. So, ato ang eh, backward before anak nga verse mga kaigsunan. The parable of the Samaritan. Kining Samaritan yung parable. Well known kini sa elementary pa ko sa una. Isturahan. Ko teacher, ano kana? The parable of the Samaritan. And hence nominates the Bible mga kaigsunan. Okay, matod ni Jesus. Kay paguman man gud mga kining lawyer diri matod pas pagtuon mga kaigsunan parte ni siya sa 72 nga gipadala sa Ginoo. Oh. Nagpadala ang ginoog og 72, baytos ang ilang pagpadala. Then namala uli ang 72 mga kaigsunan, lipay kay ang 72. Unya, nagriport report sila sa, kay Jesus. Jesus, pag kanindot yun, pati ang yawa, maminaw sa mo, mahadlok sa iyong pangalan. Hmm. Ngayon si Jesus nga, kanang, although nga, kanang mga makapahawa mo yawa, bat malipay mo, tungod kay inyong pangalan, gisulat sa basahon sa kinabuhi. Eh, the best ng kalipay, ina niya si Jesus. And then, si Jesus, nag-hisgot sa kabubuton siyang amahan, and kining a lawyer, pag humanag-sturian ni Jesus Christ, nitindog ang lawyer. Pagtindog sa lawyer, mga kaigsunan, niingon siya, nga teacher o rabbi, magtutudlo. What shall I do to inherit eternal life? Men say, this lawyer is confused while he is preaching about Jesus, about the good news of salvation. Gipadala nila di ni Jesus sa 72. Uban siya dito, but sa pagbalik niya, confused, giyapon siya, unsa may purpose aning mo, mo ko kay Ginoo Jesus? Unsa may purpose aning mo ko sa kay teacher? Muna nga, Tingutan na siya kay Jesus. Unsa unsa may akong buhaton aron maka-inherit og eternal life. And si Jesus ni tubag mga kaigsoonan, he said to him, he said to him, what is written in the law? Unsa may sulat sa balaod? Ingon din siya. Ingon Jesus, how do you read it? Muingon gaya si Jesus, how do you read it? Yun sa nimo pagsabot. Yes, tinuod man gina. The reason why nga ano nga nag-exist ang daghan na mga denominations because sayop ang pagsabot sa balaod nga kasulatan. Okay? And praise the Lord. Seventh day Adventist Church all over the world, Gigasahan sakto saktong pag interpret sa Biblia. Okay? Saktong pag interpret sa Biblia. Mo nga bulahan ketas, babae, uglalaki nga tanan. Na atas ka maturan mga Matud pani Jesus, how do you read it? And he answered, You shall love the Lord your God with all your heart and with all your soul, and with all your strength and with all your mind, and your neighbor as yourself. pagkanindot nga definition makaigsunan. The lawyer proved to Jesus nga batid yun siya sa balaod. Batid siya sa law of Moses nga gisulat. Ingon siya nga, inanira, gumaon yung mong ginoo, labaw si mong kinabuhi o gumaon yung mong silingan, sama si mong kagalingon. Hmm, ingon si Jesus, then pag Ingon si Jesus. And he said to them, you have answered correctly. Do this, uh, do this and you will live. Buhatana. na. Unya, si ang, ang lawyer ni Tubag, Now, but he desiring to justify himself matod pa bersikulo nangutan na dia ang lawyer kay i justify niya yang kogalingon i justify niya yang kogalingon makaiksunan said to jesus who is my neighbor ah Mangutana siya kay jesus ingon siya nga igumaon nakong ginoo, ang ginuo og igumaon na sama akong kogalingon akong isigtawo sama song kogalingon og wakabalukin kabalukin say silingan confused gyapon ng lawyer that's why, aben yung Without the outpouring of the Holy Spirit, even though unsang nga doctorate nga gedigri nga na akademia, kung walay guidance bilang spirit, dili ka dili ni mo ma-tugat kung unsa'y biblia. Moni nag-prove ang lawyer, na Dili makuha sa ka ang tinago mga butang ng langit nun, mga eksunan. No, dili na makita Dili makuasa doctorate kung unsa ni ka-brayt, kung unsa ni mo ka -scholar. No, ma-tugat ang pinagisa outpouring of the Holy Spirit mga kaigsunan. And Seventh Adventist Church gigasahan og mga scholar and gibubuan pagidugbalang espiritu, gigihan pagidugbalang espiritu mga kahiksunan. That's why blessed kita, ta mga kahiksunan. Og matud pa. Matud pa kay gi justify sa lawyer ang iyahang pagpangutana kay Jesus Christ. Naghatag dayog parabol si Jesus mo ni atong pagtuon ni uh, kabuntagon jesus replied a man was going down from jerusalem to jericho and he fell among the robbers who striped him and beat him and departed leaving him half dead. Jesus uh, verse 31 now by chance a priest was going down that road and when he saw him he passed by on the other side so likewise a levite when he came to the place and saw him passed by on the other side but a samaritan as the journey came to where he was when he saw him he had compassion he had compassion Hapit Tragedy na plido na ako. Kumprasyon. Yan kumprasyon. So, matod pa ni Jesus, na ay samtang ni nagjourney ang ang priest. Gikan si Jerusalem nga to sa Jericho. Nakaagi sila dito o gwitulis. Ang priest, pagkaagi sa gitulis, uy, gitulis, kaluuy, agir ko. Same as usual sa Levites, mga kaigsunan, ang Levites. Pag sunod sa Levites, nakakitag tao nga gibunalan, kamatyuno na. Uy, kaluoy. And the last person, the Samaritan, kaluoy. And the last statement says, he was moved with compassion. he was moved with compassion. Men so say, ang compassion makaisunan mo ang bugat nga pinulungan sa ikoben sa love. Lalum nga definition sa love makaisunan kini compassion. Okay? Mo pa. na makaisunan. Matud pa. Padayon nata sa tumpagtuon makaisunan. Okay. Atong tanawon ang ruta sa Jericho, Jerusalem to Jericho makaisunan mag-explore ta. Matud pa ang ruta, ang ruta sa Jericho. Still visible today, makaisunan, no? kita harga pernah karun ma kita nak sa mga kwan including long stretches of rocky terrain that made it useful base of operation for robbers that's why nga ang agianan di ay nindot kaayo kampuhan sa mga tulisan kay batuon siya makasalipod makapanali makatago ang mga kawatan dito makasama mga tulisan ug matud pa ang Jerusalem kay is located about 2500 feet above sea level men so say nga babaw ang Jericho ababaw ang Jerusalem bus ang Jericho okay Jericho in the garden reef uh, valley about 800 feet below sea level that the man is traveling down this adds to release, release them. of the story ah. mana tadiya? and atong istoryahan ni maka ikusunan kining priest and Levites unsa kuno sila ang kining priest and Levites unsa sila ni Agi ni Agi ni Lantau gipasagdan. Okay, mo na ang priest and Levites. Onya ang ang kining mga priest and Levites ginatawag ni sila nga uh, socio-cultural variety. Taas respetado nga mga tao, expected nga unta mao ang mutabang sa mga pinanglanon sa tao. Okay? Oh, tugon na mo. Uh, Lugud-lugudan na yung dunggan. Moro na yung sikrito. Uh, Lugud-lugudan ninyo. Yan yung pilok kay muana mo na, ana na yung pilok. O ana na mo wala lagi na. Ya yeah, ibug mo gamay sa inyong lubot kay niinit naman na ibug mo. O, socio cultural variety na sa mga and ang Samaritan ginatawag ni sila socio religious outcast. Nothing. Wala bili sa sosyedad mga kaigsoonan kining Samaritan. O, wala ni sila. Kining Samaritan nun, mga kaigsoonan giisip ni nga hugaw. Dili makigsandurot sa mga Hudiyo. Okay? mau mau betotong another sermon sa parable jesus samaritan woman dito sa well oh mau okay. to oke okay. Matut pak ini Mga samaritan maka iksunan Ni niadtus ya pag adto niya he was moved with compassion and went to the wounded man and cared him pag niya maka iksunan na luis ya Paguman gitabangan niya Abi ninyo, madto sa street, madto mo sa siyudad, ma malabyan man luoy kayo. Naluoy pud ta. ka experience ko naluoy ko. But unsa may akong gibuhat sa akong kaluoy? Nothing. Nothing. Ni tanaw lang ta luuya ani mga naa. Luoya, kinsa may mama ani? But unsa may akong gibuhat? Wala koy gibuhat. But this Samaritan woman, makaiyunsan sa illustration ni Jesus Christ, he was moved with compassion, Ngani resulta makaiyunsan sa pagtabang sa iya. Tanawar gud nga pagtabang makaiyunsan nga kini nga kina-iyah makaiyunsan mabatna na nato. Partininduta gud. Paganinduta. Makuta ang kalibutan upside down makaiyunsan ko ang seventy Adventist Church members in ani nga iya sa Samaritan. Tanawar gud. He went to him and, and bound up his wounds, pouring oil and wine. Then he set him on his animal, brought him to an inn, and take care of him. Gipak hospital pagi Unya gina pagi niya ang gina pagi ang caretaker nga kanang tambali na ayuhana pilay kulang bayran ako na. Si dili niya relatives, dili niya kaunsa unsa makaiksunan. But gigastuan niya, gitagaan niya, effort tanan. nag ang iyang kagalingon. We don't know sa iyang family. We don't know his needs. But The Bible says, "Ga sacrifice sa iya yung gihatod sa tambalanan. Gani iya paganing bayran kung unsay kulang makaigsunan." Uh, seven Adventist church, church, all over the world kung inani ang kinaiya sa Samaritanon. Makutaw ang kalibutan upside down makaigsunan. Makaila og tinuod nga reliyon makaigsunan because the purpose of religion is going back to God, mapasig uli ang mga tao nga tus Ginoo. This is the purpose of religion makaigsunan. The purpose of religion nga ma may masiguli ang mga nangawala ang mga tao nga tos ginoo. Mao ni ang purpose mga And he cared him. Ug matud pa. Ah, di na tadya socio cultural. Kay nganu man kining kining mga priest og Levites mga na unsay unsay ilang gibatnan? being valued on the basis of their ancestry not on the basis of their performance Kwi daw kay sila kaliwatan ni Aaron. Kaliwatan ni Moises mga kaigsunan. That's why confidence na kay sila ah, okay na ni. mis Ginoo ani. Special may nga tao. But no. Di gyud ta maluwas mga kaigsunan tungod kay atong papa ug mama nato Adventista. No, atong lulo atong lolo mo ay pioneering sa church. Sigurado isulat sa Ginoo ang akong basahon kinabuhi. No. No, mga kaigsunan. kining mga Levites o kining priest mga kaigsunan unsa ni kadako nga example nga dili basihan ang imuhang ugat kung unsa imuhang ugat dili basihan ang imuhang mama o papa faithful kayo no because salvation is individual mga kaigsunan man nagbasi lang ilang pagpangalagad sa ilahang ancestry Men say ang ilang relationship sa Ginoo layo. Okay? That ang texto makaisod naghisgot nag, nag, nga ang ang relationship sa mga priest o Levites nga to's Ginoo layo. But he knows unsay gisultis Ginoo. He knows the law of Moses. Kabalo sila. But the problem is unsa man? Wala silay relationship sa naghatag sa law. That's why Ellen White says sa mga katawan sa Ginoo, he loved the gift of God more than the giver. Nahigugma sila sa gasas Ginoo more than sa this is the problem of the church nowadays because we love the gift of god more than the giver that's why nag-focus ta sa mga sa balaod more than sa naghatag sa balaod this is the problem of the priest and levites makaizon nga how kay sila sa mga customs mga rights kung unsao nila pagtuman makaigsunan kay abi nila sila maluwas that's why gineglect nila si Jesus Christ makaisun and sa atong pagtuon matud pa kining samaritan wo, samaritan makaisun matud pa nagreveal kung unsa ka bati nga kinaiya ang pare ug ang levites mga kaigsunan no oh? aron ingno nga kanang uh, just noon no kining samaritan mga kaigsunan participate in the compassion and covenantal faithfulness of god Then so gihatag ni nga parable ni Jesus Christ, inani nagpakita kung unsa ka anon ka ang Dios mga sa mga tawo nga nanginahanglan. Inana ang gipakita mga sa so, Samaritan. Ug pa. Salvific care. Christ, Desire of pages, page 677. Christ has linked his interest with that of humanity and he asks us to become one with him for saving humanity. Jesus Christ as us. Naghangyo ang Ginoo nga makikoperate sa iya sa pagluwas og mga hamiling kalag mga kaigsunan, no? Mga hamiling kalag. Sin is the greatest evil of all evils. Sin is the greatest of all evils and it it's our ours to pity and help sinner. Mo ni ang duty makaigsunan why the church built tungod kay tabangan ang mga tao nga nahilayo di as Ginoo. Ang napaisalag sa Ginoo, that's why ganina buntag nagsultiko nagsulti ko ganina nga wa ta gitawag sa Ginoo aron mahimo ta nga kanang hipokrito. Wa ta gitawag sa Ginoo nga mangjudge sa mga tao. No. Gitawag tas Ginoo kay gihimo ta nga channels of light ngadto sa uban. Og matud pa. And who feel their shame and their folly? Kaya nga man, daghan ang mga makasala makasala na discourage na gintawon ni sila. They look upon their mistake and errors until they driven into desperation makaisunan. Kini nga mga tao, Sulod sa atong church nang backslide nilang na ni sila. Kinanglan ni sila og bisitahan, kinanglan gay ni sila nga kanang ampuan mga kaigsunan. Kay nga naman, na, na discourage na ni sila mga kaigsunan. Na discourage na ni sila. Ug matod pa, these souls we shall not neglect. If we are Christians, we shall not pass by on the other side. See? If we are Christians, we shall not pass to the other side. Ah, kaluoy nakakamit og adultery. awa lagi Awa ah, gitu man. Nangawat pagkakawatan gining bata hulog na hulog. Bat unsay gibuhat makisan? Nothing. Wala gibuhat nga mapasiguli ang makasala ngadto sa sabakan sa Ginoo makaigsunan. Matud pa, keeping as for as possible for the very ones who most need help when we see human beings in distress whether through affliction or through sin we shall never say this does not concern me hindi tatamengonab bahala na siya paningkamot na gihadya bahala na siya moulit na siya ginog dili no mo na mga kinaiyam ngod sa priest ug sa levites abi ninyo i believe nganong nata because we are all spiritual batang ang hangyo magkaigsunan. Nining kabuntagon. Restore such one on spirit of meekness. Pasigulit ato ito magkaigsunan katong mga tao nga. Wa, naobserbara na ato diri. Wa, naging simba-simba. Katong mga kailan na No, ato mga kabataan nga. Wala na. Wala na gin mo, mo tultulog simbahan magkaigsunan. Ato to silang tahinom duman. Ato to silang i-comfort. Oo. Oh, ato to silang sultian. Okay, matod pa ampo kita makaisunan sa mga miling kalag nga nangawala ug matudam many many have faded and become discouraged in the greatest struggles of life when one word of kindly cheer abi ninyo dili lang baya kita diri ang mga discourage mm. pati pud ang inyong leaders leaders needs your prayers mga kaigsunan mura yampi on yung mga leaders ninyo mga elders ninyo deacons tanan nga mga mga departamento sa iglesia sa inyong na uh, devotional, i-appeal ninyo kampo, mga pastors, i-appeal ninyo kay nganuman. Lindot kay nang ah? Intercession prayer sa inyong mga sa atong mga kaubanan, mga makaigsuun. Matod pa. Would have strengthened them to overcome. Never should we pass by one suffering soul without seeking to impart to him of the comfort wherewith we are comforted of God. Gasulti ko gaya mga makaigsuunan nga gikaluyan an raputas Ginoo. nganong nung naata karon, karon gi-comfort ra Ginoo ngano nga naa ta karon makaigsunan mo kini nga comfort atong impart atong i-share sa mga na discourage sa pagpangalagad sa Ginoo know, kay matod pa the love of god unsa may sekreto makaysan the love of god in the heart is the only spring of love toward our neighbor ah ang problema di ay Ang problema di ay nga nga muagi rata ato lang labyan ang mga tao nga nahimulag sa Ginoo because sa prangka nga pagkaistorya sa prangka nga pag-istorya matod pa sa Desire of Ages, wala tay lalum kayo nga gugmas si ginoo. Because ang lalom kayo nga gugma na sa si ginoo, mo resulta kinis pagtabang nato sa mga kaigsuunan nga na-discourage nga mubiya na unta sa pagpangalagad sa si ginoo. Oh. Muna nga ang sinulat ni Ellen White, pagbasa na ko ni, sakit kayo. If man says, I love God, Hateth his brother, he is a liar. For he doth love it not his brother whom he hath seen. How can he love God whom he hath not seen? Prangka ka nga Jesus ni Jesus -sunan, Because sayang time ng God, daghan ang gine, example, mga parisyo makaigsunan? Na higugmagilagislas gino. But matud tut pa, higugmakas gino, dapat nakapasailo ka sa imuang? Igzoon nga nakasala sa imuang? Dapat gibut natunimo ang kawayan nga imu gitanum? Long time maguna? Hapit na century. Ang gibot na to imong eh, kawayan nga gitanom mga kaigsoonan. Men say, ilitgo e, let go na nimo ang kasakit nga imong gibati sa mga tawo nga nakasala sa imo mga kahiksunan. Because you love God. Ning mo gani ningon si Jesus nga sa uma nimo paghigug magtinud nice Ginoo, wa mo gino. gani makita ang Ginoo imong eh, igsuo nakita gani nimo. Naguban mo ana pagkagagmay. nagpagadaggo karon nakasa, nakasala sa imo. Di nadayon nimo basaylo. Ya karon may nga nahigugma kus Ginoo. Oh, Sumatod so, pa makaisunan. Ang, ang pagigugma, ang lalum na to, nga pagigugma you know, so, sa ginoo, mo resulta ka sa pagpasaylo sa itong mga kaigsunan nga nakasala sa itong mga kaigsunan. Okay? Beloved, if we love God, if we love one another, God dwelleth in us and His love perfect in us. Oh, Matud pa sa 1 John 4.20. Kapit na. Jesus underscores the Samaritan compassionate care extended to whatever more cost and care may be needed. Which of those proved to be a neighbor? Matud pa ang sayop nga pangutana. Sa Samaritan ingo kay pangutana balikan ato ang, ang teksto. Ingo ang Samaritan Ingo ang Samaritan, "Who is my neighbor?" Sayop nga pangutana. Supposed to be ang pangutana makaigsunan. Ang pangutana dapat "How can we go and do likewise?" Ang pangutana is Dili, "Who is my neighbor?" Kinsa akong silingan? Hebse pagkaron. Masilingan silingan ninyo. Huwag mo kailas yung silingan. By heart. Nabito to, Adventista sa unang makikisunan. This is true story. Nga, naka-Adventista naka o namuhig baboy. Pagkabuhig baboy, nisuksok man sa silong baboy. Naginit o initubig. Gilap hawan ang baboy. Lakaw -lakaw. Pag ulit sa baboy sa ilahang balay, waan nay panit, Gilap hawan. And I think, dili dili na mo ang mayo nga silingan makaigsunan wa ta kay silingan kung mauhon wa ta silingan ana supposed to be ang pangutana unta dapat sa lawyer kini and this question maunta ang ato ang pangutana usab nga mauli ta karong kaudtohon nga mao ni ang mabalo nato nga pangutana tud kay gikaloy tas Ginoo God desires mercy He loves mercy kini nga kaluoy makaisuan impart nato sa atong mga sa atong mga kaigsuonan mga silingan kini unta nga pangutana makaisuan how can i be a neighbor sa ang kanako kay kini pangutana nga how can i makaisunan usa ni ka kanang evaluation nimo sa imong kaugalingon ba right evaluation nimo sa imong kaugalingon kung unsa ka, ka good example sa imong silingan nga makakita imong silingan halah, kini imong silingan lagi sigad bintista pero kanang pakanon pa hinon akong baboy Tagaan pa yung lamaw. Oh. Sinana ang sunan ba? And, the last is, kini maka Mamauli ta karong tuhun? ato ning mabalon, kini nga pangutana, nga maoy gusto ipasantop ni Gino Isus nga to sa lawyer, nga kini nga pangutana, mausap ang ipasantops Ginoo Ginoong, kanatong tanan nga mamauli ta. Evaluate na to kagalingon, matod pa. Am I a neighbor's neighbor to others? Am I a neighbor to others? Amen. Oh, kapit lang amin? amen. Ah, ang Dios magapanalangin ka to, mga Sabot-sabot ragina. Naot nga ang mensahe nga inyo nadunggan atong makinabuyan. Samtang kita magpaabot pagbalik sa Ginoo. Dagaygon ang Dios oh happy Sabbath once again. The day of rejoicing that will be when we all see Jesus will see and shout to victory. Dear Lord, among Gustom Pasalamatan and Minsai Sapulung among the dungan. Salamat spakbah ngung gino sa, sa importancia mahimong Higala. kung silingan, dili lang sa mga taong dool ka na mo, apan sa bisan mga kinsa mga taong nang inahangin. Palangin eh, mo kaming bulag-bulagon, nga puno sa panlangin, kaluoy, grasya di agikan ka nimo, nga mong mapadayon sa pagsaulog, ang adlaw ipapahulay, uban sa kadasig, uban sa kalipay. Ang tanong pangayon, sa alam ni Sosong Persaul Meruluas. Announcement, mga baliktag sayo karong hapon, 3 p.m. we will have our special program for all the fathers in this church, a Father's Day celebration that will be sponsored by Home and Family.